Duha ka semana una ang abri klase usa ka classroom sa Bagocboc Elementary School sa Opol, Misamis Oriental nga nahugno ang kisame sa milabay nga bulan. Ang hangtod karon wala pa na repair. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Naabtan sa GMA Regional TV1 Mindanao kining principal sa Bagocboc Elementary School nga si Manolito Tejero nga nangunay na lang pagbaklas sa mga nabilin nga mga bakal sa nahugno nga kisame sa nag-inusarang classroom sa grade 6 sa iyang eskwelahan. Usa ka bulan na ang nakalabay sukad nahugno ang maong kisame. Nabalaka ang principal tungod duha ka semana na lang magsugod na ang school year 2024-2025. Napakoy building dito isa sa principal office. Pero pwede po to kan kung pananglitan nga gamay na lang kulang ani. Sumala sa principal nga napahibalo na niini ang local school board sa munisipyo sa Opol sa kahimtang sa maong classroom. Naghulat pa kuno siya sa budget nga ialokar sa LSB. Wala na ko sila pasulod kay di man pud basta-basta nga sila mangunay ani kay paring man eh. Di man nga bira-birahon lang. So ang kuan ako is ako rin ang munay og kuha niyang mga paring. Pagpaniguro sa principal nga paningkamutan nila nga mahuman og pag-ayo ang maong classroom. Una pa man magsugod ang klase karong July 29. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.